up mga kabangbang? So karon mamahaw ta mga kabangbang ug istorya-istorya tagamay bahin sa pamahaw ug sa sudan. Og kinsay gakaon gag kung sudan karon itlog ginamos halang nga ginamos og fried nga itlog. Kuman ganina sa ako ang walking dito sa baryo, so pamahaw ta karon og tubang pod sa laptop pero mauna sa tagkaon para natay energy sa online class nato niya. So makasagot tayo sa mga question sa atong mga teachers, mga beloved teachers. So mga kabangbang, magkaon ta og subaybay ko ninyo sa akong pagkaon. So mga kabangbang, so karon magkaon ta, mamahaw ta mga kabangbang. So tapad ang laptop para sa online module mga kabangbang. So sudan na ulam ko ngayon ay itlog, bagoong at saka counting munggo. So, mahal ta mga ka bangbang. So ang klase ko ngayon sa oras niya ang klase na ko mga kabangbang mga 8 kapin. Mga 8:30 anak mga kabangbang. So kaon sa ato sang sudlan ato ang tiyan para maka-answer taon niya sa oral recitation. Sa tagtubig mga kabangbang. Hay mga kabangbang ng chili. Nasa ginamos. Sa Bisaya ginamos. Ngayon mga kabangbang, reporting namin ngayon sa people in the culture. Reporting namin. Comment below. Comment below minsan kasura ginamos, itlog, fried o munggos. Munggo sa Bisaya, munggo. Malunggay. So, kain tayo para may laman ang tiyan natin at ang utak natin. Itong utok ba na sulod mga Bisaya? Sobrang anghang mga kabangbang. Dito na ako kumain kaya lamisa man po na. Pag dito sa likod amin, dito mo kananan. Dahil sa akong mga online classes kaganapan. Online mga kabangbang. Baka sabihin niyo, uubusin ko yung rice, hindi.
Dungag ng tagamay. Babasin mo, comment mo na. Pa-as in. Dagang nag-bless ang gakano. Halata sa lawa. Budget muna tayo ngayon mga kabangbang. So, kaunti lang ating kakainin. Totoo yan ha. Hindi yan biro. Itong munggos, ulam namin kagabi mga kabangbang. So, ito na lang natira kasi ang sarap magluto ni Mama. Mama ko talaga masarap. Kung masarap sa kanya magluto, mas masarap ako magluto mga kabangbang. So, magbablog din ako, nagluluto ako at ako ra pud ang magkaon. Bisaya ako rin mga, so ako lang din ang kakain sa niluto ko mga kabangbang. Antay-antay lang kayo mga kabangbang. Question and answer mga kabangbang. Susunod na mga kabangbang sa next vlog ko mga kabangbang. Nasa harap si Mama mga kabangbang. Nanta ka ha. Ang tubig sa gripo. Daging nga ako lang ha. Dili kayo magsaba pa para wala kayo. Dili kayo saba ako ang vlogs mga kabangbang. Iba-vlog ulit yung mga magulang ko. Mga mama, papa ko akong i-vlog sad. Kung silang makasulot isa. Akong vlog. Mag-imitation sa vlog ni Ninya Mabatid ba nagkakaon nag-istorya. Ay kinamot pa yun to siya mga kabangbang. Matanda mo ko kayo, butan po kasi eh. Mabait. Ito mga kabangbang, itlog at saka sili. So, tapos na akong kumain mga kabangbang. Ito lang mga kabangbang. So, wala na ito mga kabangbang. Itlog na lang siya ka. So, ibutang na ako dito sa banggira o sa lababo. Ilagay ko lang ito mga kabangbang. Inom sa kong tubig. Narinig niyo si Mama maghipos daw ko no. Kumagkaon,